For the petitions and intentions of the following: for good health, speedy recovery, and complete healing of Calixto Yu, Stephen Obeniata, Nervin Velasquez, Annalisa Yi King, Teresa Go, Rosalina Go, and Victoria Flores. Petitions for the good health, healing, guidance, enlightenment, reconciliation, conversion, peace, financial stability, success in business, successful board exam, successful bar exam, success in school, successful job application, successful operation, fast recovery, safety travel, protection and healing of family tree offered by Joy and Dea, Nolida and Devin Carl Cartosiano, Nicomedes de los Santos Sr., Girly Young and family, Margaret Chang, Asteria Hayag, Maris de los Santos and family, Nicomedes de los Santos Sr. Thanksgiving for all the graces received in honor of Holy Trinity, Señor Santo Niño, Our Lady of Immaculate Conception, Our Lady of Guadalupe, Our Lady of Fatima, Our Lady of Mount Carmel, San Pedro Calungsod, Saint Joseph, San Antonio de Padua, San Vitalis, San Lorenzo Ruiz, Saint Rita of Cassia, our Mother Perpetual Help, Saint Francis of Assisi, Saint Faustina, Jesus Nazareno, San Miguel Arcangel, all saints and angels. For answered prayers and granted petitions of Nolida and Devin Carl Cartosiano and Maris de los Santos and family. For the eternal repose of the following souls of Romulo, Romolito, Emeterio, Virgie, Elmar, Joanne, Romeo, Veronica, Visitacion Lera, Hilario, Napoleon, Lucella, Josefina, Yu Cheng San, Li Kim, Hopo, Pedro, Rosario, Isabel, Pantaleon, Editha, Luis Concepcion, Olivia, Francis, Patricia, Debbie, Bonifacio, Melanie, unborn babies, aborted babies, all departed relatives and friends, and for all the poor souls in purgatory, especially the forgotten ones. Thank you, and once again, good morning. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Aron maandan kita sa pagsaulog sa santos nga misa.
Daloyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Nandun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadahit sa iyang mga tao, dini sa yuta, Ginoong Diyos, langit ng hari, isamahan makagagao sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtungan na sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, na nagawag sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw ang nagalingkod sa to sa amahan. Nawatang among mangangoyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon o Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos samahan. Amen. Amen, amen, Magampo kita. O Dios nga makagagahom, among magbubuhat ug mag-aagak. Himua nga mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing. Ug nga makadangad kami sa imong pasaylo dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nabuhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti. Aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matagbuntag, gidasig ni ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako mosupil ni mobiya kaniya. Gipatarak ko ang akong likod ni adtong buot mohampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa, wala ako maunsa. O gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis. Og nasayod ako, nga dili gayud ako maulawan. Ang mulaban sa akong katungod, ania sa akong duol. Kinsay makig-away kanako, magdungan kita pag-adto
sa hukmanan. Kinsay akong kaaway, paduula siya kanako. Mitabang kanako ang Ginoong Dios, kinsay mo ingon, nga sad-an ako. Mga dunot silang tanan, sama sa bisti, ug kutkuton sa tangkob. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maglakaw ako sa tubangan sa Ginoo, sayutan sa mga buhi. Gigugma ko ang Ginoo, tungod kay namati siya sa tingog sa akong pangalian. Tungod kay gipaabong niya ang iyang dalunggan kanako. Sa adlaw nga kun nagsampi, maglakaw ako sa tubangan sa Ginoo, sayuta sa mga buhi. ang mga bugkos sa kamatayon nagalibot kanako. Ang mga litag sa kailadman nagagunit kanako. Nahulog ako sa kaguol o kasakit, ug misampit ako sa ngalan sa Ginoo. O Ginoo, luwasang akong kinabuhi. Maglakaw ako sa tubangan sa Ginoo, sayuta sa mga buhi. Mahigugmaon ang Ginoo ug matarong. Oo, ang atong Diyos maluluyon. Ang Ginoo nagabantay sa mga gahagmay. Napukan ako ug iyakong nga gitubos. Maglakaw ako sa tubangan sa Ginoo, sayuta sa mga buhi. Kay giluwas niyang akong kalag sa kamatayon. Ang akong mga mata sa mga luha, ang akong mga til giluwas sa pagisuka mo. Maglakaw ako at tubangan sa Ginoo. Sayuta sa mga buhi. Maglakaw ako sa tubangan sa Ginoo. Sayuta sa mga buhi.
Tinutlo gikan sa sulat ni Santiago. Mga igsuon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan wala siya'y mga maayong buhat. Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod. Pananglit may mga kaigsuunan nga nagkinahanglan og bisti og walay igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios. Pagsinina kamo og kaog maayo. Kung dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan. Ingon niini ang pagtuo, patay kini, kung dili ubanan sa buhat. Apan, dunay mo ingon, ikaw may pagtuo, o ako may mga buhat. Ang ikatubag ko, mao kini. Pakita ako sa imong pagtuo, nga walay buhat, o pakiton ko ikaw sa akong pagtuo, pinaagi sa akong mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. May naasab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus ug ang iyang mga tinunan miadto sa mga balangay sa Cesarea Filipo. Ug samtang naglakaw sila, iyang gipangutana ang iyang mga tinunan. Kinsa man kuno ako, sumala sa mga tao. Mitubag sila. Ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias. Ug miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Nangutana si Jesus kanila. Ug mitubag si Pedro. Ikaw mao ang Mesiyas. Unya, gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa bahin kaniya. Unya, gisuginla ni Jesus ang iyang mga tinunan nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tao o isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari o sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya apan sa ikatulong adlaw, mabanhaw. Gisulti niya kini sa iyang mga tinunan sa walay lipod-lipod. Tungod ni ini, gipahilayo siya ni Pedro sa uban o gibadlong. Apan miliso si Jesus o mitanaw sa iyang mga tinunan. Unya gibadlong niya si Pedro sa pagingon, pahawa sa tanas ang imong huna-huna sa tao, dili sa Dios. Unya gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iyang mga tinunan ug miingon siya kanila, kung buot
ang usa ka tawo nga mahimo nga akong tinunan, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasaano niya ang iyang krus, ug musunod siya kanako. Kaya ang buot mo luwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawadan hinuon niini, apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako, ug sa maayong balita, dili mawadan niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kung naay moingon nga pakulata lang, no? Murabag atong reaksyon. Ano gutang magpakulata? No, nga, kung sa may buti pasabutan na atong i-encourage ang violence, usahay sa atong tawhanon nga panglantaw, no? Ang atong pangandoy nga dili tamakan o matunob-tunoban ng atong katungod, no? Ang ato ng initial reaction is musukol yun ta. Atong ipakita nga kita dili madaog-daog. No? Pero di maguna sa absolute. No? Si Fernando po bitaw, tanaw kasi sa salida, kulatahon magmaayo, pero daog gihapon ini katapusan. No? Pero mauna nakapadaghan sa mananaw sa salida. Kaya bisag kung saan ni mo kulata, daogod gihapon. No? Ambot kahaog, ni-promote ba na og violence o wala ba? Kaya sa unang pagbasa god, no, ang panglantaw mao nga ang propeta o ang magtutuo, no, dili mo ang magtutuo musalig, no, nga bisag unsaon siya, bisag dili siya musukol, kulatahon siya, apan sayod siya nga ang Dios mao'y manalipod sa iyang katungod. No? Mura bitaw og tanaw nimo, unsa man ning maong pagbasa, no? Mura man promote og violence, no? Pero kung natong tanaw natututukan og pamalandungan, kinaiya to sa usa ka magtutuo, no? Nga para niya dili siya biyaan sa Dios. Muto ang pagpadayag niya sa pagtuo sa Dios nga ang Dios manalipod sa iyang katungod, no? Dili siya kinahanglan nga musukol kung siya pasakitan o daog-daogon. No? Kini siya lisod, kini siya sabton ko ng atong kinaiya, panimalos yun pirmi. No? Kay nga nung maghuwat pamantas Ginoo o mahimo na itong sumbago na diyang atong kontra. No? Muni ang makita na ito nga kalahi sa kalibutanon kay panglantaw o sa panglantaw nga inubanan sa pagtuo sa Dios. No? Usahay ko ng atong una sa pagtuo ka namang ang Diyos tuwa dito, mituo ta, pero diha lang ka, ha? No? Muna bag, tinuod na imong gisulti, pero pasag di lang ko kung siya akong buhaton. No? Una nga, si Santiago sa ikaduhang pagbasa, no? Sa dihang dahil niingon nga, igo na ang pagtuo. Mingon si Santiago, ang pagtuo kinahanglan nga dunay bunga. Kung ang imong pakit-on ko nimo sa pagtuo nga may binuhatan, pakit-on ti ka sa akong pagtuo, pinaagi sa akong binuhatan. No? So muna ang nakalahi, no? Doon ay ako, nituo lagi ka, pero tutubra ang iyong pagtuo sa imong hunahuna. No? Ang pagtuo ko, dili man na siya kay nidawat ka nga tinuod ni siya. No? Kung dili, ang imong pagdawat nga kining maong gisulti nimo tinuod, nituo ka ni niya, makapatugbod nimo sa pagsaling ang imong gituhuan mahitabo gayod, no? Unya nga ikaw kinahanglan nga mo lambigit nining imong gituhuan. Muni ang gipadihag ni Jesus sa Ebanghelyo. No? Ang utan niya sa mga tinunan niya gihagit, suma sa mga tao kinsa man kuno ako. Lain-lain og tubag. Lain-lain mag-expectation ang mga tao, no? Nagtuo ang mga tao nga si Jesus mauna ni siya si Elias nga mubalik. Kay sumagod sa ilang nahibawan sa karaang kasabutan, si Elias, propeta Elias, gisakmit nga nagsakay sa usa ka karwahe nga nagsiga, gisakmit ngadto sa langit, no? So chariot of fire, no? Misaka sa langit unya. Nagtuo sila nga
Sa katapusan sa kalibutan, si Elias mubalik. No? Muna nga nagtuo sila, nakini si Jesus, muna kini si Elias nga nibalik. Ang uban, ingon nga, pasin si Juan nga mabubunyag ni siya, no? Nabanaw. Si Pedro, nakaigo, no? Ingos Pedro, ikaw ang Mesiyas. No? Pero si Pedro doon nagyapon sa expectation. No? Para niya ang Mesiyas, manluluwas, nga maoy mulaban nila batok sa political power. No? Sa ito pa, posibility nga ling mahitabuan nga sila nga mga Hudiyo makasukol na sa mga Romanon nga maoy ni colonize sa Israel. No? Munang paghisgot ni Jesus nga ang Mesiyas kinahanglang mag-antos o mamatay. Una-una ni Pedro, ayaw in town. No? Nganong magpakulata man ka, ikagoy manluluwas. No? Lisod samto, no? Nga naman nga si Jesus nga manuluwas, misugot man nga ilansang siya sa krus, nga wa manuta sa sala. Asa naman iyang katungod, no? O man ato initial reaction, nga nung dili man siya makapakita sa iyang gahom, aron mabuntog ang kaaway. O maging na initial na itong reaction, tawahanon kayo. Apan si Jesus doon na siya kaalam nga Diyos nun, no? Muna iyang gitudlo sa iyang mga tinunan. Muna iyang ginan si Pedro, pahawa sa tanas. Ang imong paghuna-huna, dili iya sa Dios. Unsa di ay ang huna-huna sa Dios. No? Ngano di ay, nga kinahanglan man nga si Jesus mamatay sa krus. O ngano man yun nga kita papasanon man tag krus. Unay labing dako nga reklamo tingali nato. Kung gusto mo magantos ka mo lang diha. Ngano iapil-apil man may. No? Muna itong tawahanon nga reaksyon. No? Kinsa to musunod nako kaya nga mupasaan sa iyang krus. Tumusunod ka nako. Ang pagtugyan ni Jesus ang kinabuhi diya sa krus, dili pag-promote og violence. No? Wa man gud siya moingon nga, hala kulataha ko, tanaw na tog mapatay bagyog ko. No? Mura bitaw ka ng mga managtiayon mag-away niya, moingon dahil, hala sige, kulataha ko. Niya bitaw kulatahon, mukiha. Usahay good, ang atong pagtanaw sa hustisya o kaangayan o protektar panalipod sa atong katungod, naaman diha sa pagpanabla. O gipasakitan ka, paningli diha dayon. No? Apag ipakita ni Jesus, no? Active non-violence. Tinuod, gipatay si Jesus. Unsa may gipakita nato nga ang pag-antos di ay mahimo nga instrumento sa pagpadayag sa imong gugma ngadto sa uban. Isod kay dawato na no kaya nga mata mag-antos, no? Pero mao na diha ang mabungahon nga pagtuo. Muni ang gipadayag sa unang pagbasa, misalig ka nga ang Dios mo'y manalipod sa imong katungod, no? Na kung ikaw na alkansi ka na lapas sa imong katungod dinhi sa yuta, doon na kay madawat ngadto sa langit. Una nagkalahi sa kalibutanon nga panglantaw, kay magtuo man ta nga inig kamatay tablatanan. Kaya nga magbinayranay kita dinhi. Apan ang Dios nung panglantaw mao, nga ang tinuod nga ganting atong madawat, wa ning kinabuhia. O kining kinabuhia, agianan lamang. Muni ang kahigayunan nga makapadayag ta sa atong pagtuo, unsa di ay ang atong padulngan, unsa di ay ang langit. Kung nanglantaw ta nga ang langit gingharian sa gugma, kung naghihagita ni Jesus, ipakita na ang mong paghigugma samtang naapa mo din no? Unsaon ni mo paghigugma nga bisan ang pag-antos dili makapa usab sa imong paghigugma sa uban. Kung nagipakita ni Jesus, no? Wala makapatarog sa iyang pagkamatinumanon sa kabubuton sa amahan ang kamatayon nga iyang giatubang. Una nga sa pagpalansang sa mga kaaway ni Jesus kaniya, ang nakita ni Jesus nga angay ni silang pasayloon, kaya wala silang makahibawon silang gibuhat. Wa sila makahibalo nga ang ilan ang gipanglantaw, tawhanon ra kaayo. Ang ilang gipangandoy,
kutob na din ni, doon ay mas nindot pa unta nga angay paganduyon. No? Una nga, if we are too nearsighted, kana bang immediate gratification, ihangang malipay ka dayon, kaya mga panabla ka dayon, anugon kaayo ang gitagana sa Dios nato. Mga buta nga di nato makabot diha-diha dayon. Mga buta nga ato makabot pinagi sa sakripisyo o pagantos. Kana bitong mga athletes, hindi man sila mukalitog ka champion, no? Nindot kay si Yulo, kay daghang kay nadawat, minilyon. Wata kay bao unsa pod ang kalisdanan nga iyang giagian, aron iyan ang makabot, no? Una nga, if we know how to look forward, no? Puyan na to atong kinabuhi sa panglantaw nga dunay langit, no? Kanang mga pagantos, gamay ra kay na ikumparar sa atong mapaabot. Apan lagi, atong makabot, pinagi sa dalan sa krus, no? Sa pagkaton, sa pagigugma, bisan man, kung adunay kalisdanan, bisan man, kung daw kita, ibiyaan na sa Dios, no? Kaya tinuod nga pagtuo nga ipakita diha sa binuhatan. No? Dili pagtuo lamang nga kutob sa una-una. No? Pagtuo nga mamunga sa pagsalig nga makapamunga sa atong pagtugyan sa atong kagulingon, alang sa atong gituhuan, alang sa atong gilauman. Pinautunta nga atong makita no ang kaanindot sa Dios nung kaalam. Naunta, dili ta matan sa tawhanon nga panglantaw, kinahanglan nga diha gyudayon makabot nato ang atong gusto, kundili nga makatunta og paabot, pagantos, aron kita unta makaambit sa ipakita ni Jesus nato nga kadaugan diha sa krus, diha sa iyang pagkabanhaw. Maglantaw ta nga unta, pabanhaw ta, bahala o magantos kay lagi, doon na may nagpaabot nato nga ganti nga wala na katapusan. Hinaon pa unta. Manindog palihog o atong baguhon ang atong pagtuo. Nagatuog kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuog kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanato mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, ilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantot siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Bisaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron pahukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Walay kinutuban ang kaluoy sa Dios, alang sa tanang kabuhatan. Udangop kita karon ngadto sa atong mahigugmaong Amahan, dala ang atong mga pagampo. Muingon kita, Amahan, kaluy kami. Amahan, kaluy kami. Nga ang simbahan, padayong magwali sa kang Kristong Ebanghelyo, sa gugma, ug mahinangpon mo dawat sa tanan nga mudangop kaniya. Magampo kita. Amahan, kaluy Amahan, kami. kaluy kami. Nga sila nga mirisgo sa ilang kinabuhi, tungod og alang sa Ebanghelyo, mapailubon.
maisugon ug malaumong musagubang sa mga insulto ug mga pag-antos. Magampo kita. Amahan, kaluoy kami. Nga ang mga makasasalang estruktura sa inhustisya, malaglag aron ang tanang katawhan, magpuyo diha sa kalinaw. Magampo kita. Amahan, kaluoy kami. Nga ang mga masakiton ug nanag-antos, mga gigutom ug walay puloy-anan, mahupay pinaagi sa ilang pagkasayod sa dakong gugma sa Dios alang kanila. Magampo kita. Amahan, kaluoy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, kaluoy kami. Nga ngatong mga minahal sa kinabuhi ug mga kahigalaan nga may taliwan pinatikan sa pagtuo, makadangat na sa langit nung gingharian sa tunhayng kalinaw. Magampo kita. Amahan, kaluoy kami. Manuluyong amahan, ang imong gugma alang kanamo, milabaw sa tanan namong gilauman o gipangandoy. Ampingi kami diha sa imong kalinaw, ug dada kami subay sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, ano ng atong sakripisyo dawat turunta sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig, paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, patalihugi ang mga pagampo sa imong katawhan. Ug dawata ang among mga halad. Ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi, magdala unta og kaluwasan alang sa tanan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanim. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagamom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan. Sa ingon nga imo kaming gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol. Apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos gayon ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak, si Hesus Kristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya at sa imong ngalan. Busa, Amahan, ani ang kining mga gasa, imo ang kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Hesus Kristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niya nang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo og midayeg. Mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw sa iyang pagkayab nga nasa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Nagahalad kanimo dining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimuti pagsudong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon nagkapahiuli kanamo nga na kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Imo ang kaming halad nga tunay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol ug mga martir ug sa tanang mga santos nga mong gisaligan nga mutabang kanamo, pinagi sa ilang makanunayong pangaliya nga nakanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nagapahiuli kanamo nga nasa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Tiguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Papa, si Jose among Obispo, ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan, ang mga pagampo ni ining imong katawhan nga ani akaron sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait, ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Apo angoron padayunan sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo.
Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Ipakita ta ang paginigsunay. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamayo ako. Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga imong gihatag kanamo, mag-agak unta sa among mga hunahuna ug mga buhat. Ang imong espiritu magtultul unta kanamo diha sa dalan nganha kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa kaminyoon ug banay. Labing makagagahom ug maluluyong Dios, magmumugna sa tanan. Ibuhat mo ang tao aron mo ambit sa imong kalipay. Gigasahan mo siya sa kaminyoon aron malig-on ang katilingban. Lalaki o babae solemneng saad sila nagbinayluay. Gihatag mo si Jose ug Maria, San Luis ug Santa Zeli Martin, sumbanan ug sumbunganan sa tanang managtiayon. Pinagi sa ilang pangaliya, dasiga ang tanan nga minyo ug banay. Kaluy taon ang katawhang Pilipino nga midangop kanimo. Dakong hulga among giatumang, kay ang diborsyo buot ipahamtang. Patakang balaod walay gisunod, sagradong saad wala gitagad. Panay ug nasod maangin, bata ug balaod ipadaplin. Danagi ang mga magbabalaod, aron balaod sa Dios masunod. Ginoo, ipahigayon ang kaluwasan, ipadangat ang kinaadman. Liguna ang panaghigugmaay sa mga manaytiayon. Himua nga ang ilang panaghiusa malipayon. Ulagway sa malungtarong kalipay, tali ni Kristo ug sa iyang simbahan, sa ngalan ni Kristo among Ginoo. Amen. O Jesus, Maria ug Jose, Tabangin ninyo kami. San Luis ug Santa Zeli Martin, Iampo ninyo kami. panglingkod sa makadiyot alang sa mga pahibalo. Mayong buntag sa tanan. Aduna kitay second collection karon
alang sa National Catechetical Sunday para sa maayo nga pagsangyaw sa Ebanghelyo o pagpalambo sa edukasyon sa pagtulunan sa simbahan. Mga pasalamat. Sa ngalan sa atong talahurong Arsobispo sa Sugbo, His Excellency, Most Reverend Jose S. Palma, ang Team of Pastors, ang Parish Pastoral Council, ug ang Parish Finance Council dinhi sa atong parokya sa Cathedral, nagpasalamat kaniyong tanan sa inyong makanunayong pagsuporta, ilabi na ngadto sa tanang mga benefactors, sponsors, ug ngadto usab sa atong mga volunteers ug liturgical ministers. Linain usab nga pasalamat ngadto nila ni Mr. Alex Mendoza Texon, Mr. Calixto and Miguel Ayu and family, Mrs. Cynthia Cheney and Mr. Jack Rentuza, Mrs. Joan Castillo and family, Mr. and Mrs. June and Araceli Llanos, Engineer Eduardo, Mrs. Ame Rentuza and family, Ma'am Mary Ann Cabigas, Mr. Chodolfo, Mrs. Rosalia Guido, Mrs. Rosita Ong, Mr. Eliazar, and Teresita Alianic. Sa atong flower sponsors nga sila si Engineer Cyrus and Engineer Jessica Otadoy and family, ug sa atong flower decorators nga sila si Mr. Mike Pugoy ug mga kaubanan. Pahibalo. Sa dili madugay, sugdan na ang pagpalimpyo o pagpaayo sa atong simbahan. Ang atong parokya nangita og mga sponsors o donors alang niining proyekto. Alang sa mga interesado, palihog duol sa opisina sa parokya. Sa laing bahin, aron usab makadugang pundo sa mga gastuhon sa pagpalimpyo o pagpaayo sa simbahan, ang PPC o PFC magpahigayon og dinner and dance for a cause karong Oktubre 11, 2024 sa alas 6 sa gabi adto sa City Sports Club. Gidapit kita nga mopalit og ticket niini nga gibaligya sa opisina sa parokya. Gikan sa Team of Pastors kaninyong tanan, daghan kaayong salamat. Palihog panindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ng Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.